sa mga katarget oh. Sa so same area gyapon mga katarget. Wala akong balhin. Nasa do duha. Nasa do ito. Nasad what? Uy wala soda eh. Hit mga soda. Jumbo ko sad size sad duha. Tulo. Empat. Lima. Daghana mga katarget. Swerte sa pwesto. Jumbo. Jumbo. Ito. Dapok. Jumbo. Wow, jumbo. Sad. Tepat aja. Makan oh. Sad. Kadaghan mga katarget. So. Apa? Sulod.
Nagkuha na ako mga ka-target. So sakto na ni. Pwede na tayo. So ito na hugasan. Hugas tas kuha mga ka-target. Ito sang double check kung wala ba'y lapok na kuwan ba sagol. Target o gilumutan naman siya. Pumamag na amay unod. So lapok. Ay lapok di ay. Dali sulod. So ilahan na sa buhi mga ka-target o na siya unod. So makita ninyo puti kayo yung kuan. Yung kanang sa baba niya ba kani puti. So means buhi siya. Napoy uban violet ang kuan color. Mostly yung naidagang mga puti. Sama ni purple. Mga ka-target o. So kani purple oh. Uban is puti, nasa uban purple. Daghan na nakukuha mga ka-target oh. Wala lang less than sa an hour siguro. Yeah, sa usa lang ka area no. So naka-jackpot daghan kayo. Nagtapat-tapat lang gyud. Ay lapok. Maglapok. Lapok lagi. Grabe, daghan na nakukuha mga ka-target.
So at least this is solo, no? Solo flight ko today, but still tanawa ka sa kadaghan akong nakuha mga ka-target. So mga ka-target, so muna akong kuha ang sa kadaghan kan kayo, and then so medyo sayo pa man, hindi po ka na muli. So kaya na akong kuhaan mangabkab ko din laing klase nga shell katong gagmay, medyo gagmayon ba. So punan na itong kuhaan gamay, inani nga shell mga ka-target kaya siya nga shell. So same Japon, kabkab Japon. So kabkabon Japon na to. Inani mga katawag ito, inani. Ito lapok, wala sulod. So, kung ano lang, pilihan lang ito sa dagko kung naa. Lapok yapon. Mga katawag ito. Juga may man. So pwede na ni. Mga katawag na ako sa balay, no. Unya mo ni akong kuha tanan. So duha ka isda. Kani gamay ana, then kani which is main target nato. So ato na siyang iphon kani kung pila ka buok. So katag ihap 3 6 9 15 18 21 24 27 30 3 6 9 40 43 46 49 52 55 58 62 so 65
68, 71, 74, 77, 80, 83, 84. So total is 84. 84. Then last ni it kan siya is 84 kani. So 3 6 atong siyang ilag butang. So sa so 4 7 8 10 12 14 16 18 20 2 4 6 8 30 then duha ka isda. So muna akong kuha tanan today. Then ay usa ka lapo ko nadala. So that's it. Thank you guys for watching. Bye bye.